Wala makapugong ang ulan sa pagdagsang sa katawhan sa gihimong sugba sa dalan sa Kidapawan City, dili pa lamang dugay. Kinidungan sa pagtapos sa Farmers and Fisher Folks Month sa bulan sa Mayo nga maoy highlight sa selebrasyon. Dunay libre nga mga tiket ang giapod-apod sa city government ngadto sa mga Kidapawenyos nga gustong makatilaw sa labas ug lamian nga tilapia ug hito nga nagikan mismo sa syudad. Sa matag tiket, dunay tag-usa kadakong tilapia o hito, apil na purple corn, talong, sawsawan ug usa ka plato nga puno og kanon. Libuan ang nakigduyog sa aktibidad ug nakigsugba sa National Highway, Quezon Boulevard, sa Barangay Poblacion, kung asa giplastar ang taas nga linya sa mga lamesa. Ang aktibidad usa ka pamaagi sa LGU aron mapasalamatan ang mga mangingisda sa tilapia og hito sa syudad. Ingon man, ipaila ang taas nga kalidad ug lasa niini. Daiza Libong, News 9 Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.